Hi guys! Today's video, I will cook a chicken adobo. So here's the ingredients. Soy sauce, vinegar, laurel leaves and black pepper, Sprite, onion, garlic, and oil, and the chicken. So, akong gigamit sa part sa manok guys is backbone and the breastbone. So, mao ni siya ang breastbone. Ato ni siyang hiwaon sa pang-size nga pang-adobo. So, kung mainit na ang kaha, ibutang ang oil. Then, kung mainit na ang oil, ibutang ang onion, garlic, then ihalo-halo lang siya hantod nga maluto. Og maluto na ang panakot, ibutang na ang manok. Ukay-ukayon na siya guys hantod nga muhumok siya. Ikaw man ug ukay-ukay tabunan. Then tusuka og tinidor guys para i-check kung humok na ba. Kung humok na, ibutang ang toyo, suka, and the laurel leaves and black pepper. Okay na siya guys aron ma-mix ang iyahang lasa. And especially the Sprite para pangpalasa ko na siya guys. Para mulami ang inyong adobong manok.